Kini akong kahasol, nagtangag kinig usa ka pangutana kung tinuod ba ang panultihon nga "First love never dies." Mao man gud ni ang nahitabo sa akong kaminyoon karon, sa una na kong hinigugma. Minyo na ko og dunay usa ka buok anak, ug sugdon ko lang nahitabo nako sa nangulitaw pa ni nako ang akong nabana karon. Nga daw, santuson og naong, di ba kabuak og kaang. Nakauyon kaayo ang akong inahan. Hoy, Berna, Marika. Ah, ngano, Ma? Unsa man na si Hildo? Ha? Nangulitaw na nimo? Sulti, ay aadya, tugan. Nga naman unta, Ma? Og nangulitaw man gani na si Hildo, wa ko'y pagsupak. Oh, ha? Tinuod ka, Ma? Nakauyon ko anang Hildo buutan ang pagkatao. Og usap pa gyud na kali minister, di ba? Ah, oo, Ma. Nangulitaw gid nako si Hildo. Ah, nala. Sugta. Tinuod ka, Ma? O lagi, wa ko'y pagsupak. Ah, oo, Ma. Karong gabi eh, mamisita man si Hildo nako. Sugto na nako siya. Basta nakauyon ko anang tawana. Matinahuron, buutan, ligdong, og tarong nga pagkatao. Ikaw ra bitaw ang akong gipaabot, Ma. Ang ako og di ka makauyon kang Hildo ba? Uy, nakauyon ko. Ang akong nagustuhan anang tawhana, nga kung magkita mi, muamin jud na. Matinahuron kaayo. Kung mao na, Ma, wa na jud ko'y problema. Uyon man di ay ka. Sige, ma, karong gabi eh. Dawaton nako ang gugma ni Hildo. Maayong gabi, madam. Uy, Hildo! Dali, dayon, dayon. Maayong gabi isad. Bless on ako nimo, madam. Ay, oo, tuod di ay. Ay, muamin man jud di ay ka. Ah, bless ko, madam. Ah. Castigo Santo, iho. Ah. Ay, dali, dayon, dayon. Iha, Berna! Gawas na diha, naa na si Hildo. Ay, dali, iho. Ay, lingkod, lingkod una diri. Berna! Yun na, ay, mani. Kuan kining Da, Dildo, di inday kagikan. Sa kuan sa simbahan pa, madam. Ah. Kining may tuyo man gud, maduna kay tuyo kang Padre Orly Ruiz. Ah, mao ba di ay? Nangandam na gud may para pamisa de Gallo ba, sa misa de Gallo nangandam na. Oo, di ay tuod. Oo. Hapit naman di ay misa sa kadlawon. Mao bitaw nga bugnaw ng panahon. Oh. Nala, lingkod una nga ri. Ah, paabuta las Berna, namulbos patingali to. Oo, madam. Ah, madam, nako ihatag nimo. Ha? Unsa man na? Ani ah, Rosaryohan. Gikan gini sa Rome, daning Monsignor Ruben Labajo. Ay, salamat, salamat, iho. Ah, gi-blessingan na ni Bishop Esteban Binghay. Ah, di ay. Oo. Ah, sige, sige, iho. Lingkod lang una diha, ha? Paabuta las Berna. Ah, madam, magbasa-basa lang ko ang lungsuranon. Yun na, Hildo. Oo. O unsa man day ang gospel karong adlaw, ah? Eh, kuan to kining bahin to sa kasamaritan nga manggihatagon kaayo. Ah. Ah, sige lang. Mubasa lang na ako ana sa Holy Bible. Ni man ko guide, madam, didakki. Ah, hade, Ah. sige na lang. Ay, huwat alas Berna, Hildo. Oh, madam. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us. Oy, Verna. Hi, Hildo! Ay, oh, God bless. Amen. Ah, Hildo, naa ra ka sa balay, wa ka sa simbahan. Eh, naanad lang ko anang mga pulunga. Ah, kanang amen, Verna. Ah, To God be the glory. Ah, Hildo, iuban unya ko sa paraiso, ha? Aw, kuyog dita, kuyog tanduha. Lingkod lang, may barog ka mangguid. Lingkod. Ikaw may unang mulingkod, ah, sunod lang ko. Ay, Hildo, ka-holy gid nimo eh. Ngano wa man ka magpari? Ah, og nagpari ko, asa man ta magkita kay tuwa ra man ko suod sa seminaryo. Ah, mao sa tuod, Oo. no? Hinuon, og napari ka pa, Hildo. Ana sa ko mo kalawat nimo. Amen. Ah, kuan da, Hildo, kanang may nindot kong ibalita nimo. Ah, unsa man ka na? Mo report ka ba sa imong 100 days? At dili oy. Ah, unsa man ka na, Vern, ha? Nagasulti mi si Mama mahitungod nimo. Unya, O, unya, o, naisunod. Nakauyon si Mama nimo. Wa siya pagsupak. Ha? Tinuod ka ba, Verna? O lagi, nakauyon gid si Mama sa imong pagkatao. Nakadaig kay siya nimo. Oh, praise God. Hallelujah. Oh. Sa ato pa, Hildo, nga ikaw ang una na kong gugma, my first love. Mao sa ko, Verna. Ikaw gid akong unang gugma, my first love. Oh, Hildo, ug ang first love never dies, dili pa? Mao ko na matuod, Verna. Unang gugma, way kamatayon, forever, till eternity. Oh, Hildo, first love never dies, gyud. Oh. Una na to, una ka gyud na kung una ra gyud na tong gugma. Ug wala lain, mao nang buhion ta gyud ning gugma ha, hangtod sa katapusan. Oh, Hildo, till death do us part. First love, wa juy kamatayon. Yes, Verna, till the end of time. Nakasal gyud mi si Hildo, diin yano lang ang among kasal, ubay-ubay sad ang mga bisita. Diin diha sad ang mga barkada sa akong bana nga nagdaog mga ilimnon. Nakainom si Hildo og natabian na. Midiskurso pa sa tubangan sa daghang mga bisita. Ah, paminaw. Excuse me. Paminaw ka mo tanan, ha? Ah. Dunay isulti ang brom. Ah, brom naman. Groom na to. Dunay isulti ang groom. Ha? Anato mga bisita. Mr. Himihird, Ah, Cervantes. Ah, sige. Yes. Ako na, bro. Mo ni say brom na to. Baso, baso. Ah, gamay ra, gamay ra. Ay, papatakang tabi ha. Pataka ba, oy? Ah, I can manage. Nakainom pa ra ba? Gamay ra lagi sa kaba, oy. Okay. Aniya na si Mr. Nestor Hermihildo Homicilio Cervantes. Okay. My visitors, ang ako lang ikasulti ninyo, nga kini akong asawa, kini nga mong gugma, pulos kini unang gugma. Og first love kini nako akong misis and first love sa kuniya. Og ang first love never dies. Ha? Wa na ikaduha, wa na ikatuo. Una og primera lang yun. Mga pare, ha? Oh, daliti ko sa kawit para sa akong mga bisita. Mag-Christmasel na pud sa Happy Mart sa pinaskuhan nga alang sa tanan. Ang stocks mga bag-o, barato kaayo, ari palit sa sale sa Happy Mart. Daw nadat ugan ako sa langit. Napalong ang pananaw ko, mingit-ngit. Kay ikaw'ng gitun-an kong pangasawon, lain ang nakadagit. Kaslon na kamo karong adlawa, nagsulob ka nagtrahe di Buda. Ang lalaki sa putig Amerikana, nagsapa tusog guma. Congratulations, congratulations, may you be happy tonight. Congratulations, congratulations, never mind me, it's all right. Di ka na virgin ug mangadlawa, hangtod manganak madi pamilya. Ako magpabilin nga uli taong guwang mo ingon, goodbye na lang. Congratulations, congratulations, may you be happy tonight. Congratulations, congratulations, never mind me, it's all right. Ug paglabay sa mga adlaw sa mong kaminyoon ni Hildo, di adlaw nga doon ako'y gisulti kang Hildo nga daw mingislo ang iyang naong. Oh, unsa, Verna? Nagsabak na ko. Ha? Mo ba? Nagsabak ka? Wa ka ba malipay dong? Uy, umaabot at ang anak. Lipay man. Pero mura lagi mingisto lagi ng naong nimo. Ah, kuan ba kining day? Unsa man kay dagway nimo no? Mudako na na imong tiyan? Ha? Nga naman di ay, Hildo. Ang ako ba, anghayan ka kag magmabdos? Dili ka murag bao nga tanawon? Dong Hildo, wa ka ba malipay nga makabato na ta og anak? Ah, lipay man. Lipay, oy. Eh, pero magbusyag ka na. Hildo? Umoy ako nabantayan nga sa dihang midako ng akong tiyan, kanunay na sad gamulakaw si Hildo. Hello, Bart! Oo. Ha? Asa man ta? Ah, sige. Wataran ko. Okay, mo ko karon na yon. Okay, bye. Hildo? Uf, ah, Kinsa ka to nanawag nimo? Ako mga amigo, paabot sila nako. Mulakaw da ka? Balik din ko. Ayaw lang gud, kay sakit-sakit na pa akong tiyan. Ay, di ka pa manganak, uy. Pero Hildo, Mubalik ni dahin ko. Sige, ato na ko. Peh! Hangtod nga miabot ang adlaw nga nanganak nako. Sakit kay kaayo ang akong tiyan ug ang akong nalagutan kay wa si Hildo dito siya mga barkada. Nagkabuang in town sa mama. Agay, agay, eh, ma, mga nagdadingali ko. Agay, Uy, unsa, unsa? Ay, mangbana nimo. Ambot haing ispidnuha, ma. Pweh, Ay. aning maling banaha. Ay, ay. Nagkalisod ka na, unya tuwa si ang barkada. Ay, Karon ay, ka. ma, ay. Pweh, dali, dali, dali. Moadto tayo ospital. Litsin ang bana nimo. Karon ka. Og nanganak gyud ko nga wa gihapon si Hildo. Miabot na lang mis ospital, migawas na lang ang bata. Og miduol ni nako nga nanimaho pa og bino ang akong bana. Kumusta ka na, day? Puhi ka pa di ay. Ah, kalma lang, day. Mabughat ka. Bahalag mamatay ko. Day, eh, kuwan magud kining. Nganong miani pa man ka sa ospital, ha? Unsa pa kapuslanan? Kung sorry lang kay day, ha? Kining, relax lang, good. Nagtuo kong santos ka, pero sungayan ka man di ay. Sorry lang kay day. Unahon pa nimo mga barkada nimo. Unaha to, lakaw na. Igo na mabughat ka. Bahalag mamatay. Oh, Berna. Nabutan lang og kadiyot ang akong bana, hangtod nga murag wa nagilami ang among pagpuyo ni Hildo. Nagdako ang among anak nga ako'y nag-anto sa tanan. Good evening, Mama. Ah, good evening sad anak. Hainday si Papa, Mama. Na, ay natog pangita atong amahan nimo nak eh. Nag-away na sad mo si Papa, Mama. Pakalagot pagod ang amahan nimo. Ayaw na siya pangitaa, ha? Hainday si Papa, Mauy. Ambot lang, anak. Peh! Magdali kong pauli. Tingalig nangita na ron si Verna nako. Hello, hello. Ah. Yun lang. Ay, Germo! Ikaw rin nga naman, ha? Forbida, no. Oo. Hello. Oo. Ah, wa ka kakita na ko ganihan, no? Ha? Nga naman day? Eh, wa yun eh kakakita na ko. Nga naman lagi, ha? Gani, Sabok. eh, ganina ba? Oh. Nikapyot ko sa helikopter. Ha? Unsa? Ay, wa ni kakakita na ko gani, ha? Nikapyot ko sa helikopter. Ay, sorry lang kay Germo, ha? Wa ko kahangad nimo kay naglukdom ako og bulldozer. What? Good evening, Papa. Good evening, sa anak. Din, dahil kagikan pa, nagpaapot pa ya si Mama nimo. I'm das mama nimo. Tuwa sa inyong kwarto, Papa. Ay, Ay pa, may bagting ang telefon. Tubaga, anak. Unsa pa? Tubaga na. Unsa anak ko sa pagtubag nga wa man siya mangutana. Ay, bubuan ko bayot, bubuan ko bayot. Ma, manyan na si Papa. Oh, ha, may abot ka na di ay? Sorry lang kay day, ha? Kuan man god kining. Hilom! Igo na ha? Mga tarungan ka na sad. Hilom na lang diha. Hoy, pagmahay na ko ining gugmaha. First love never dies pa, pero ambot lang. Ah, kuan day. Ma, mama, di ba si Papa imo mang first love, ma? Oo nak, tinuod na. First love na ko si Papa nimo. Pero mga nung mag-away man mo si Papa, pag minahalay mo, kay first love never dies, man ka. Oo nak, tinuod gyud na. First love never dies, gyud. Bitaw mo. Tinuod gyud na, oy. First love never dies. Mao lagi nak. Mao bitaw nagpaabot ko kanus ang mamatay sa Papa nimo. Unsa, mama? Nagpaabot ko nak. Og kanus ang mamatay sa Papa nimo. Makalagot na mo tayo ng never die, never die. Peh! Kamatay hildo, oy. Kamatay na. Hasol kay ka. Peh! Mo kini ang akong pangutana ninyo. Tinuod ba nga first love never dies? Magpaabot na lang ko ani og kanus ani mamatay ang akong bana? Never die man kaha. Gusto na lang kong mamatay ning tawhana. Pe, kaanugon sa never dies. Grrr! Unsa man og kamoy pasultihon, Verna. Okay. Si Verna to Cinder. Verna. Ah, kanilaging first love, sir. First love never dies. First love never dies. Tuo ba mo, ana? First Oo. love never dies? Bona. Awa. Karon, Ate Pres, Oo, man walang ka, ana, forever naman. day. Sa totoo. Kalimtan na na nimo eh. Never dies. Kalimtan na ng first love, labi nagnanay makalabaw sa second love, third love. Muna karon lagi, may labag o pagkaron ang iyang bana murag nagkaugana niya. Amo na nga nakaanak silang usa. Mo nang mga ano mo sige awas papa sa kuan nga na mahal ni anak mo na resulta sa first love never dies na paabot ko karon sa matay ning amahan nimo oy. Tukoy never dies man gud. Ay, ta. Oh. Paabot na karon sa matay kay never dies lagi. Never dies lagi. Babon. Doon sa naiya, never. Paabot ko kay first love never dies. Mo contrast. Hi, Jack. Mo contrast sa ilang mga panumpa, hindi panahon Mustas sa papa, di ba? kasalban, nga katong giingon nga till death do us part. Murag mo contrast. Mo contrast. Ang iyang dialogue murag ni El Contra, Ni El no? Contra sa first love never dies. Oo. Doon sa naiya, na. Paabot ko doon sa matay. Ug imo nang kaning ingon nga kanang first love never dies, kanang na ang unyog imong kontrahona ay al kontra mahuglas katong imong saying ban nga Na. ug uyab pa naglabang sa kanal agakon sa to. Agakon, E kaminyo na, mutikang Tagal sa sa kanal. kanal. Ah, balak di ay. Mura rin si Ma'am Ninin Moreno ug si Ricardo, first love never die. Ma'am, uyo ka ng same sana gibalik naman sa ron same sex marriage. Di Ipasa gyud naman sa ibang bina mo Dili, yun ah, anak dili Bert. lang Di gyud siya ko. ganahan. Di lang ka. Dili Mo ni lang biliban. Ay, di tingali ka kay way mamana nimo nang sa mga sawa nimo. Dili kay kining magminyo ta og ari ta maghisgot tas kanang natural nga sex, kanang dili mga same sex, kung ari kas male and female magminyo ta aron maka mugna tag pamilya. Karon. Karon og puro may laki o bayot og laki magminyo may unsa may among purpose? Bati Nga, oy di man bati. niyo kaanak. Correct. Bati gyud dili Ikaw sa maayo. ikuan, no? Kaya tanang LGBT o yun magyud. Dili Oo, ko. dili oy para nako ako na koy Kuan mo di siya, ko mo- tamod man bati. gud siya sa Bible, Oh, Bert. sige mo, basa, Tamod siya God. sa Bible. Adili gyud sa ingon nga ako bag magminyo ta aron ta makaanak. No, Nga lagi. dili man nayo ba ayaw lang mo ka. Dili oy, ang laki para sa babae. Ang babae para sa laki. Oh, karon naa may mga same-sex doon na mga press na mga laki ug bayot ang minyo na nagup sila bata usa duha. Ang bata magmama dito sa bayot, magpapa dito sa laki. O madadara pero dili man na imong hinukad Maayo, dukod di sa maayo. gikan nimo. Dili Oo. jud. Para ko Pero bati. nahitabo man, nagkaipon man sa ron, daghan mo naipon. Daga nag-ipon, oo. Eh. Tinuod na Kanang dili sila nag-ipon. patawag og Babae. civil marriage. Dili. Civil union. Oh, civil union na Civil ila, ha? union. Oh, dili, kanang- pero Di sila makasal og simbahan. Kanang ingon nga kaslon, Oh, di sobra man na na, makasal sa simbahan mo, sobra pare, na. di man na. Nga magpakasal Tama na, pag yun, ikuan. no, di ba? Okay ra, may Okay tipon. ra, Kuan. Okay ra nang tawaga, Bert, Oh, di ba? Civil union. Pare lang katarungan. Oo. Nga di man na civil marriage, civil Pero union. kanang tumboy bayot may maga minyo. Ah, nindot na, nindot na. Nindot pa na. May Nindot pa, Oo. tumboy ug bayot. Dili. Ah, ang sa to? Tumboy ug bayot. Okay ra kay mahugman man sila male and female. Oh. Be basahan Ay, ko, be. basa, basa, basa. Basahon ta. Sa Sa Corinto 6, 6, versikulo 1 ngadto sa 11. 11. Ayaw limbungi ang inyong kagalingon kay ang mga tao nga makihilawas nun. Og nagsimba og mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakihilawas sa isig kalalaki o isig kababaye. Karon. O mga kauban o mga kawatan, mga hakog o mga palahubog o mga tigibutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Okay. Ana diha. Nahala. Okay na yung mayo. Mauna ni. Mauna ni. Wa tong ino, usa ka tawo. Ingon nung tokil yung mayo. Wa no? Wa Usa nang- ka tawo. Usa ka tawo. Tagsaon ra na Usa iya. ka tawo. Ah, Wa dili, ang wa. Mahitungod og mo i-connecta na to ani. Oo. Usa ka mananap. Kaning sulat kini ato niya. Sa- okay. Dunay matakdo ani katong istorya niyo sa una nga murag naa gyapon nilang till death Asa us to? part. Usa ka Oo. bitin kato mo Dili, tres. Kato bang usa ka asawa, usa ka asawa didto mo higda siyang katabang nga lalaki. Sa diyang gipangutana sa bana, kung ano ni akahigda ani, nga dili niya tong kwarto. Karon. Ningon sang babae sa, maora magong kuluras banne. Ah! Mura kukwa. Ulit ako slow boy. Ala, Bernard, pabutan na lang mamatay ng bana nimo. Oh, first love mo guys. Kay mo, ay mo panungo, oy. Oh, ang kamatayon ng primero gugma. Oh, Tapon na siya mao kano sa matay. Oh. Sige, hanap. Hala. Number, no? Oh, bigyan magwanta ba? Ah, para adjust lang ninyo, magtayon ko mo. Og salamat ha sa magpapadangat atong tulumanon. Kunako ang Paso Tihon. Subscribe to Dramaturgo.